Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 11 bersikulo 29 ngadto sa 32. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayud sa katawhan niining panahona. Nangayo silag ilhanan apan walay ihatag kanila gawas ni adtong nahitabo kang Jonas. Ingon nga si Jonas may usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mutungha ug musudya sa mga tao niining panahona kay mipanaw man siyag katunga sa kalibutan. Aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon og hibalui nga aniha dinhi ang labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mutungha og musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Jonas og hibalui nga ania dinhi ang labaw pa kang Jonas. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.